Hello guys! Guys! Nagko kay ginhawa guys! Oh! Ato mi sa Pundusi Falls guys! Kung kauban no? Baktas! Ah. So, Falls. Bye! Paktasan tayo diyo. Mo ano ni? Pero? Falls. No? Falls ba? Tama na ako ta? Naspikas ang aghanan. Okay, so. Sa, tarong tubig oh. Maligo ko ron guys. Ready na po diha kanang mga naib nga video da record ninyo. Ha? Ana? Oh, naspikas ang aghanan. Ano nga punto na dire? Sa Pauls? Oh. Nya ato sa sila. Ato sa sila. Oh. Tama-tama gid sa bilahon guys. Grabe guys. Oh. Saan yung atong side stand eh. Eh. Di na mo nga po. No ni? Ano? Si ko ni Pundusi pangalan? Pundusi. Natay sa to ato ano la dol sa ilang giduan. Mo ni? Mo ni? Ne aghanan ro tro. Aghanan niyo. May sa daw. Di tage, yung ya tikas. Ano ni bakilid. Ya tadong kanon. Magkasa na to. Kay kundri ta. Murag lalo man ni. Martagin piya ni. Aton sa atos lang na. Agwapo gid ri mga gyo. Gwapo ri mga dali raw. Pwede po ri yo. Yo. Babaw man siya naman si tulay. Umugin ni siya. Yo. Kini. Pwede mo ri magi. Tara. Naman maligo ta daan. Nindot og daghan ta maligo no. Tawagin sa sila. Share location sana to. Share location na ilang lugar ba? Pundusi Falls. Ah, lamian ng bisikleta di guys ay. Pero nabuwakin ng cellphone. Hello guys. Miloy TV, subscribe. Sunday, Batosay. YouTube. Bye bye.